Mayong adlaw bata! Ako si Teacher Manny. Welcome kanimo sa CF Johnson Good News Class Online. Kumusta ka? Imo habang ginaatangan ang Good News Class Online matag weekend? Kumusta ang imuhang pagkinabuhi, pag-apply sa imuhang mga natun-an? Effective ba ang pagpangayob tabang sa Ginoo aron makinabuhi ang imuhang ginatun-an? Sa ato ang pagpadayon karong episode, magtuon kita og bag-ong Bible lesson. Uban na nato ang ato ang teachers nga magatudlo sa memory verse, Bible lesson, o ang alawiton. Ato ang hininduyugan tungod kini alang sa Ginoo. Pagpadayon kita, pinakakisa at ako. Makipag-istorya kita sa Ginoo bata. Kung ang Ginoo nagapakig-istorya ka nato pinaagi sa ihang pulong nga makita sa Biblia, kita makipag-istorya kita kaniya pinaagi sa pagsulti kung unsa ato ang ginabati, unsa atong pagpasalamat, unsa atong kinahanglan, ug isulti usab nato kaniya kung unsa atong mga plano sa kinabuhi. Pero dili nimo kalimtan nga i-acknowledge o ikinabuhi kung unsa ang gusto sa Ginoo sa imong kinabuhi tungod kay daghan siyang plano nga naggagamit siya og nagkalain-laing tawo aron matuman kini sa imong kinabuhi. I-fold nato ang kamot ug ipiyong ang mata. Ginoong Dios, salamat sa imong kinabuhi nga gihatag kanamo. Salamat sa teachers nga nagapadayon sa pagtudlo pinaagi sa GenC Online. Nagapasalamat kami tungod kay ikaw nagaproteksyon ug nagakontrol sa tanang butang. Nagaampo ako sa bata nga nakigkuyog kanamo karon nga pasabtan nimo siya sa imong pulong pinaagi sa kinabuhi sa usa ka babayi nga gihisgutan sa Bible lesson. Nagaampo usab ako nga ilhon kaniya nga ikaw adunay kontrol sa iyang kinabuhi ug sa tanang butang nga nagakithabo matag adlaw. Salamat sa imong tubag. In Jesus' name, Amen. May adlaw mga bata. Ako na sa inyong mga kuyo karon sa inyong memory verse time. Nakakita mo ani nga bangko? Kani? Kani nga bangko na kanang makakuha ka ni, makakaya ka ni sa ako ang lawas kung ako nang lingkuran. Oo, dako kayo akong pagsalig na kaning bangko makakaya gyud sa kung ako ni siya lingkuran. Ang atong memory verse karong adlaw, makita siya sa pulong sa Ginoo na mao ang Biblia. Kung imong ablihan ang Biblia, makita nimo siya sa tunga-tunga. Mao ang libro sa Proverbio or the book of Proverbs. Kini siya sinulat ni siya sa mga katawhan, mga dili basta-basta mga katawhan. O tinawag ni siya na Book of Poetry. So, kung ang verse makitaan siya or ang versicle makitaan siya sa Proverbs chapter 3 verse 5. Ingon pa siya, trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. Ako kini gikat padako gamay haron ang tanan makakita dili lang ako pagtili kitang tanan makakita niini. So akong basahon Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not thine own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. Kini nga pagsalig sa Ginoo. So, buot pa sabot na ikaw magasalig ka sa Ginoo. Kailangan kompleto na pagsalig o pagdepende sa iyaha. Okay. O sa tibuok nimo kasing-kasing with all your heart. Sa tibuok. O dili lang ka na. Ikaw usab, dili ka man salig sa imuhang kaugalingon na pagsabot. Bata,
usahay, dili nato masabtan kung unsay kahitabo sa ato ang kinabuhi. Naay mga panghitabo usahay na lisod kaayo sabton, pero ang Ginoo nasayod ni ana mao nang iya nang gihatag kanimo kay siya mismo nakahibalo siya kay siya maalamon nga Ginoo. Nasayod siya sa tanang butang. Dili lang kay karon o tumiaging mga adlaw, kundi sa umaabot pang mga adlaw. Bata, kung ikaw isa ka bata na kung asa, naanay Jesus, gidawat na nimo si Jesus Christ, na imo ang Ginoo manluluwas sa imong kinabuhi, dinha sa imong kasing-kasing. Gusto niya na saligan nimo siya. O kini nga mga plano niya o pagsalig nimo sa iyaha, abi nimo dili gyud kaniya pakyason. Ug ang tanan niya giplano para sa imuha perpekto. Ug dili lang kay perpekto bata, kundi dili kini pinaka maayo. Gipili na niya para sa imuha o para sa akoa. Ug kung ikaw isa ka bata na wala ka pa Jesus sa iyang kasing-kasing, wala pa nimo siya nadawat na imong Ginoo maluluwas sa imong kinabuhi. Gusto sa Ginoo na ang una nimong pagahimuon sa pagsalig kaniya is pagsalig na pagdawat dinha sa iyaha. Imong dawaton siya dinhi sa imuhang kasing-kasing. Isip imuhang manluluwas para sa imuhang mga sala. So, muna ang buot pasabot sa ito ang memory verse karong adlaw. Atong pagabasahon pag-usap. Ready? Proverbs, ready, go. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all thine heart, and lean not thine own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. So, ato pagahimuon karon haron sag-ulog yun ato ang memory verse, ato aning kana i-cover or takpan nato. Okay, sige. Proverbs, ready? Go. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all your heart and lean not unto thine own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. Okay, walay cover. Ready? Go. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not thine own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. Again, ala po yung cover. Sige daw, be. Proverbs, go. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not on thine own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. Okay, another cover. Okay, sige. Proverbs, ready? Go. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not on thine own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. Okay, kamo na lang daw, be. Sige daw, imagine ninyo din ha sa inyo ha. Panimalay karon. Sige. Okay. Oh, no, very good kaayo mo. So, karon tan-awon daw nato pag-usabi kung tama ba ng inyong gisulti. Sige daw, sulti nato pag-usab. Ready? Go. Proverbs chapter 3 verse 5. Trust in the Lord with all thine heart and lean not on your own understanding. Proverbs chapter 3 verse 5. Okay, very good kaayo mo mga bata. Sa sunod na adlaw or sa sunod na higayon sa pagkakaroon. Bye-bye! Bata, kung naa kay party sa imong mga higala, unsa man nga ang party ang gusto nimo, o unsa man ang imong iserve kanila. Karon nga adlaw, ang atoang nga istorya, makita kini sa Bible. Ang Bible amo ang pulong sa Dios. Og ini nga istorya bata, diri sa ato ang pagabasahon, makita kini sa libro ni Esther. Og diri sa libro niya, wala na mensyon ang
pangalan ni God. Pero, ato mahibaluan ug ato ang makita kung unsya siya kalabaw sa tanan. Tungod kay ang Diyos, amo ang nagakontrol sa tanan ng mga panghitabo. O ganit bata, karon exciting kayo ang atong nga istorya. Tungod magsugod kini sa usa ka party. Sa una nga panahon, adunay usa ka hari. Ini nga hari bata, na kilala siya o bantugan siya sa empire, sa Persia Empire. Tungod kay 127 provinces ang nasakop niya. O gikan sa India, pakadto sa Ethiopia. O kini nga hari bata, sa kauban niya ang Sakarayna sa palasyo. O nagpuyo sila sa capital city of Shushan. O gani bata, sa dihang nag-abot na ang 3 katuig. Ang hari, nakahuna-huna siya o party. O kini nga party, iya nga ipakita sa iyang mga prinsipi o mga leaders nga nagatrabaho kaniya nga daghan kayo nga usa siya kadato o daghan siyang gold, silver o mga mahalon nga alahas para ma-impress sila. Gani bata na humana ang party. Nakahuna-una na po ang hari ang bago nga party. Amo ang bangkiti. Ang bangkiti bata, usa kadako nga selebrasyon. O daghang mga bisita ang nagkadto didto. O tungod ni ana bata, ato makita sa sila picture nga nagainom, nagakaon sila tingali ato nga panahon na bata, adunay naga-entertain kanila. O nagakalipay sila sa daghan kaayo nga handa og nindot kaayo ang palasyo sa pagdumala ni Haring Ahasuerus. O abino bata kung unsa tingali guro nga tong panahon na daghan pod nga mga Israelites nga nagkaatin dito. Tungod kay ang Ginoo nagtugot kanila nga madala sila sa mga iban nga mga tao. Tungod kay ang Ginoo wala nalipay gayud sa ilahang gibuhat. Tungod nga nagasimba sila og mga diyos-diyos bata. O dito sila layo kaayo ang lugar sa Shushan sa Israel. Pero gitugutan sa Ginoo nga mabihag sila. Tungod ni adto mga bata, nagkalipay sila dito sa dako nga selebrasyon. Og nahuna-hunaan sa hari ang iyang nga reyna nga mao si Basti. Og iya kining gipatawag. Og iya kining gisuguan sa mga sulugoon nga si Basti pakadtuon dito sa bangkiti. Tungod kay si Basti bata, naapod siya dito sa naapod kalipay po siya uban sa iyang mga kauban. O nakurat siya sa dihang gisulti kaniya. Nakurat siya sa dihang nagsulti ang hari nga padtuon siya o ang iyang mga kauban. Ang mahal na reyna, ang hari adunay sugo nga ikaw magasuot sa imong mahalon nga korona o maadto ikaw sa bangkite sang hari. O sa dihang nadungog sang reyna bata, nag-refuse siya. Wala niya kini gituman ang gisulti sa hari. Sa dihang gisultihan na ang mahal na hari. Mahal na hari, wala siya nag-anhidini. Nasuko pag-ayo ang hari bata. Nagdilaag ang iyang kasuko. Tungod kay wala nagtuman ang reynang Basti. Ikaw bata, tingali sa imong kinabuhi, aduna pud ikaw nga kaugot kasuko. Ina nga butang, dili gayud malipay ang Diyos. Sala sa tubangan sa Ginoo bata.
Ano gani ang sala? Imong ginahuna gisulti ug gibuhat nga dili gayud malipay ang Dios ug ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Romans 6:23, ang bayad sa sala amo ang kamatayon. Og ang kamatayon nga ginaingon makapasiparar sa Dios sa walay katapusan. Pero ang Ginoo nagpadala sa iyang bugtong nga anak nga si Jesus sumala sa gisulti sa iyang pulong. Akong pagabasahon dinhi nagaingon siya dinhi sa 1 John 4:7. Nagaingon siya diri bata, ang dugo ni Jesucristo nga iyang anak nagatinlo kanato gikan sa atong sa tanang sala. Dugo lang ni Jesus ang nagatlimpyo sa ato ang sala. Bata, amo na ang gibuhat sa usa ka hari. Wala gayud siya nalipay. Tungod kay si Basti wala nagsunod sa iyang gisugo. O tungod ni anak, nagsulti siya, gito katawag niya ang iyang mga advisories, mga 7 ka advisories iyang giingnan. Unsa man ang inyong dahuna-hunaan, nga ang rhino wala nagasunod kanako, nga gibalibadan niya ako sa ako ang gisulti kaniya. O miingon ang isa ka advisory nga sinimukan. Mahal na hari, wala siya nakasala kanamo o wala siya nakasala sa tanan ng mga provinces. Sa imo siya nakasala. O nagdesisyon ang uban bata, nag-ingon, kung unsa ang desisyon sang hari, amo kana pagatumanon, sundo nato kung unsa ang iyang pagahimuon nga desisyon sa usa ka reyna. O nagpanglakaw sila ngadto sa nagkalain-laing mga lingwahe ug ila kining gipahibalo nga si Basti dili na siya sa karena tungod wala siya nagtuman sa hari ug nagpangita sila og puli ngadto kay Basti. Ug gani bata, sa lugar sa Syusyan naadikto ang isa ka Jewish nga amo si Mordecai. Si Mordecai, kauban niya, ang pinsan niya, si Hadasa. O kauban sila na nagpuyo dito. O kini si Hadasa bata, usa ka batan-ong dalaga, gwapa o wala pa na minyo. O gisultihan siya ni Mordecai, nga isa siya nga magkadto sa parasyo para isa siya nga mapili nga mao nga reyna. Ug tungod ni anak bata si Hadasa nakilala siya sa lugar si Hadasa nakilala siya sa lugar sa Susyan nga mao si Esther. Si Esther bata ang buot pasabot star. Og tungod ni anak nas nagisultihan siya ni Mordecai nga dili siya magpakilala nga isa siya ka Hudiyo. Ang Hudiyo mao ang mga isa siya mga katawan sa Ginoo. Ug tungod ni anak bata didto nga lugar na gipadala siya didto sa palasyo si Esther. Ug wala sa kasabot sa iyang gibati. Mahadlok ba siya? Excited ba siya? Or nahadlok? Nga nung itugot man sa Ginoo, nga may tabok kini sa ako ang kinabuhi. Wala ko mahibalo kung unsa may tabok na ako dinhi. Tingali bata, sa imong kinabuhi, wala po ka kay sabot kung unsa ang may tabok sa inyong sitwasyon. Nga nung itugot sa Ginoo, nga mamatay ang imong lula. Itugot sa Ginoo, adunay problema sa inyong panimalay. Tingali sa school, aduna kay balaydan nga dili mabaydan. Unsa nga problema karon bata? Saligi ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo pagatumanan gayud niya og dili kay gud niya pasagdan. Unsa sulti sa pulong sa Ginoo bata? Sa Hebrews 13:5b, I will never leave you nor forsake you. Dili ka pasagdan sa Ginoo. Sama usab sa kay Esther
dili siya pasagdan sa Ginoo didto sa palasyo. Ug tungod na sa didto sa palasyo bata, giatiman siya o gihatagan siya o 7 ka manug-atiman kaniya. Ug samtang naa siya didto, gibutang siya sa nindot nga kwarto nga naay naga-asikaso kaniya. O kini mga babae bata nga nag-asikaso ka kay Esther, giila kining pahumutan si Esther. Ilang ginapreparar si Esther. O tungod ni ato, gipaano nila si Esther sa ang iyang bayo, gwapa kaayo. O ang iyang kamot, ila gibutangan lotion, o ang iyang buhok gibutangan kinig perfume. O ang pag-atiman kaniya bata sa sunod sa pila ka bulan. O naabot na ang panahon nga si Esther moatubang gayud sa usa ka hari. Ug daghan sila mga women dito nga mag-atubang sa hari bata. O natingala si Esther nga kada isa sa ilaha nagkadto sa hari. O nakita nila ang hari. Ug sa panahon sa kay Esther bata, kinahanglan niya nga mag-atubang sa usa ka hari. Ug sa dihang nagduol na siya dito bata, ungon sa Biblia na higugma ang hari sa kay Esther. Og iya kining kurunahan og nindot kaayo nga kuruna tungod kay na-impress siya sa kaanyag ni Esther o kagwapa ni Esther bata. O si Esther amo ang napili nga reyna sa maong palasyo. O si Esther bata, magapabilin siya dito sa tibok niyang kinabuhi. Hasta nga dili siya makapangasawa. O gani bata, usa ka nindot og surprise kaayo nga nahitabo sa kinabuhi ni Esther. Ug tungod ni anak bata, ang hari nalipay gayud kaayo. Nga si Esther amo ang bag-o nga reyna. Ug tungod ni anak, ang plano sa Ginoo sa kinabuhi ni Esther o sa imuhamang kinabuhi karon. Bata, unsa man ang plano kanimo sa Ginoo, ang Ginoo lang ang nasayod o ang Ginoo makibalo sa imong future. Saligi ang pulong sa Ginoo o ang pulong sa Ginoo nagaingon siya. Trust in the Lord with all your heart and lean not your own understanding. In all your ways acknowledge Him. Ang ato ang memory verse, di ba bata? Ang memory verse nato, sa liga nato ang pulong sa Ginoo, dili kita dapat ang mahadlok. Tungod kay ang Ginoo nakaibalo kung unsa ang plano og nindot nga mahitabo sa imong kinabuhi. Bata, sa liga ang pulong sa Dios. Kung ikaw bata nga wala pa Hesus sa imong kinabuhi, kinahanglan nimo siyang dawaton sa imong kasing-kasing ug tuhuan nimo ang gibuhat ni Hesus alang kanimo. Aduna bay bata karon nga adlaw nga mudawat kay Hesus sa iyang Ginoo manluluwas ug mituo kaniya? Bata, uban ka sa ako ang pag-ampo. Lord Jesus, ako nagatuo kanimo nga ikaw namatay sa krus para sa ako ang mga sala. Ug ako ikaw dawaton sa ako ang kinabuhi bilang akong Diyos ug manluluwas. Salamat Jesus, kay imo na ako karon nga anak. Amen. Bata, kung amo na ang imong pag-ampo karon, hinumdumi ang saad sa Ginoo, anak ka sang Diyos. Hello bata! Si Teacher Nene ibalik ala sa follow-up questions. Nasabtan ba nimo ang pulong sa Ginoo karon nga episode? Very good! Gusto ni sa Ginoo, ipasabot ka nimo nga saligan nimo siya sa tibok nimo kinabuhi. Bisan pa sa tanaw nimo nga murag wala ka kasabot kung unsa ang plano sa Ginoo kanimo. Saligi lang, tungod kay siya adunay plano nga nindot ug dako alang kanimo. Pinaagi sa atong memory verse ug Bible lesson, gipahayag sa Ginoo ang iyang mga pagpaila kanimo.
Sa unang pangutana ni teacher, unsang ilhanan nga si King Ahasuerus adunahan? Tagay kung tulo ka butang. Yes, bata, ang unang butang, nagpa-party siya sulod sa unong kabulan. Ug ang ikaduhang ilhanan, aduna siya nindot og dako nga palasyo. Ug ang tulo ka ilhanan, daghan siya lami og daghan kaayong pagkaon. Ikaduha nga pangutana, nganong gitugot sa Ginoo nga ang mga Israelites sakupon sa ilang mga kaaway? Yes, bata, tungod kay ang Israelites nagbuhat silang mga butang nga wala di kalipay sa Ginoo. Nagsimba silang mga Diyos-Diyos nga wala gyud gikalipay sa Ginoo. Ang ikatulo, bata, ang pangutana, base sa atong Bible lesson, giunsa magpakita sa Ginoo nga siya adunay kontrol o makasaligan siya. Yes, bata, pinaagi sa kinabuhi sa usa ka babaye nga si Esther. Gitugot sa Ginoo nga makasulod si Esther sa palasyo, mapilian siya ni King Ahasuerus ug nahimo siyang paborito ni Hegai. Ug dili lang basta dira, bata, nahimo pa gyud siyang queen. Nalipay kaayo si King Ahasuerus kaniya. Tungod ni ana naghatag og regalo si King Ahasuerus sa iyang mga katawhan, pinaagi sa paghatag kanilang holiday. O gipailan ni King Ahasuerus si Esther nga bag-o nilang queen sa tibuok nga empire. Dili lang basta party, bata, nga nindot og lami kaayo. Isa gyud kini ka banquet, espesyal nga party nga gibuhat og gihatag ni King Ahasuerus alang kang Queen Esther. Sa karon, bata, dinhi lang kita kutob og atani ang sunod nga episode. God bless you!